Grupo sa mga idaran nga negosyante sa carbon market mipauso sa ilang bag-id Zumba dance nga naghatag og lingaw sa ilang mga customers ug labaw sa tanan naghatag og kabaskog sa ilang panglawas. Atong sayran pinagi niining report. Sila mga babaeng negosyante sa merkado sa karbon nga mipaila sa ilang grupo nga bag-id team diin gikuha ngalan sa bag-id dance. Taliwa sa kabisi sa trabaho, nigahin sila og oras aron inat-inaton ang ilang mga lutahan pinaagi sa pagbag-id sa Zumba. Seryoso sila silang fit preparation kay nang hire gud sila og Zumba instructor nga mipahaom usab sa estilo sa ilahang pangidaron. Bawa sa stress, o sa makapagwapa sir, tanawa nga kung sir, makapasexy. Zumba sir is very, very powerful. Tanawa sir, ang mga senior sir, tanawa ang senior. Kung kaniadto gamugtok lang silang moatubang sa customer karon bag-id smile usab ang ilang ihatag. Dako siya gikatabang na mo sir, at least naami time nga ma-burn out ang tanan sir, mentally, physically. She call us bag-id team. Ang bag-id nga sa merkado naghatag og lingaw usab sa mga customer gani inanay na kuno silang gitagad sa mga lokal og langyaw nga mukuha nila og video sa ilahang sayaw. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.